Oh, napayin ko ambulansya. Oh. Dagat ba? Daw ka. What ka ganin eh? Kapag mang kuwan na yun, katungan. Mabuhay ka ba ito? Ato ni Ron. Oo. Pagkilaw lang mo dyan, para malingaw sa mga. Pagkilaw mo isda dyan. Pagkilaw mo isda. Naman ko rin isda dako dyan, yung sinuloy. Tanawa pa rin sa isda eh. Kirit na niya. Asa baru siya, gahay pa. Are you not in the queue? Thank you. Asa
English, thank you. Thank you. Eh, babay na eh. Wala na kami niya po, no? Makalungkar ko. Ah, hurot. Hurot. Nagkakatawat, Taga din man. LGO. LGO dari situ sa Carmen. Gayak pa ng panay. Sir, Ay, ma'am. Hindi na balik ganito. Natag na. Pwede nga yun eh. Kasi kita mo pa ngayon ah. Ito mo balik ito. Magminta na pa ng sasay. Ay, yung buhay. Bakit mo na pa na lang. Jim. Yung asa naman yan. Buka pa dito eh. Bawa ba? Lah, ikaduha na gid sa G. Dito po sa mirror po. Higla ko kay buntay asa man ni matay da G. Tarong. Na-aircon ko gahat ng sakyanan. Kasi JK, bawala. Sabi nyo na ni sir, meron ka. Pan pa na, daghang ginagkuha ni puro panganay ang kuha na muta. Panganay? Oh. Puro panganay ang anak ana, daghang kasawa. Mudugang palagi ko na. Iko ani kay kanabaan man, pangiwan pa na ho. Ay! Yo de sir, vlog kasi. Waron. Wa joke ra mo na istorya ra mo na. Storya, balam dagat ko man. Lamas kinabuhi ra to. Man, di pa dito, lingalingar mo ito mga. Bitaw, tinuod eh.
Ah. Paano ba kung nulain? Paano ba kung nulain? Wala lagi kung... Wala pa ato ko palit labi kay ng ato lang. Tikas ng kuan pa, sangin ko pa be. Sila na. 120 la rin, mo ra man nga. Palit na ko ato sangin ko pala to. Sangin ko. Ano, nagbalik-balik magnao. Wala ati bigay na matay dahil na rin. Isa yun na rin. Ito nga nakiring. Ato na to? Ito na mga kiring.